Hindi ko makatuo mahigala kining paharilyo katipito nahitabo nga kini ang nahitabo mga higala diri sa may Banilad. Ay ingon negative kuno mahigala liquor test. Unsa may negative sa liquor test mga sugid di paminaw nga nakit-an man nga nagsusapinday ni nag-inom-inom pag yun ni mga higala niya susapinday ngano na negative man sa liquor test nagyaw-yaw gyud ko ana des kahanginan. Kani aw nang gawas in video mahigala to sa ni unahon kadali ha. Kay doon tay update ni sinyas diri sa mga Arnold doon tay update mga higala sa press cons kapulisan. I-play sa kuno names. Kini to. Nya mo ni negative sa liquor test. Oh. Oh. Oh, natumbang ngayon ako. Sawa pa ni mahitabo ha, ang itong panagasmag sa Manila. Tama. Duha na kabi. Sige, pa na yun. Tama, mo na dili hubog, ha? Tama. Atong gibalikan ni mahigalang issue ha. Kaya natin update. Nice niya itong reporter din nga doon ay update. Ha? Tara mo ni. CCTV ni. Nasusapinday na daan. Ha? Tama. At sa manili hubog ka na, Oy, sus, kinuha ko. Hapit paligid. Kanya na negative sa liquor test. Agoy. Mo niya? Mo niya kung giingon nga doon na kay video nga magmatuod nga doon na mga higalay problema ning tawhana kini si Sian Andro Pajarillo 21 anyos nga nakadasmag patay sa usa ka young entrepreneur nga si Kingston Ralph Cheng. Tag-iya anang Dami Lifestyle Coffee nga naa sa Ayala mga higala. Grabe halagi dayem kaingon ka nga kanang adlaw nga namatay sa mo nang adlaw nga last na nila ni anang pwesto nila sa Damil Coffee kay ibalhin sila mga kaigalaan pastilan. Dalawa. Nya ang nakadasmag unsa ka promising ang kinabuhi ni ini mga higalang maong batanong entrepreneur? Nadasmagan lang sa hinungdan nga hubog mga higala nga driver. Unya nangano man nga ang result sa liquor test na negative man kaklaro ana. Angay siguro ng apel og liquor test ang nag-liquor test sa day. Tarawa. Sige, ato ipaminaw sa ato dong. Naay audio ni dong. Tama. Susapinday. Tarawa, Gasusapinday. Tarawa. Unya, kuman ang resulta sa liquor test negative? Pag-sure mo ha. Pag-sure mo. Nagyaw-yaw na kundaan ani mahigala. Di mahimo mga kaigalaan nga limong-limong ng investigasyon. Tawa, mo ni mga higala kining lalaki ha mo ni. Pwede ba ni mo ning mabutangan og kwandong or lingin dong to give emphasis. Butangi ko ng circle dong names. Butangi ko og mabutangan. Susapinday ha. Nganon unsang hitabo nganon negative man ang liquor test ha. Di unsa man ang hitabo Di mo na mga kaigalaan. Perting hubuga. Perting hubuga.
Kano, no? Hikamang naman ganito. Unya pag liquor test na negative, oy, kada kong imposible ang kalakiha. No? Unsa man day na? Sa ilang parte nag-milk lang na siya o nag-juice lang. Ako di pakita sa to social media platform haga. Susapinday kini. Mura ni mga higalag. Nakainom og lambanog. Kainom og lambanog ni. No. Kaklaro ana, muna kung ingon natingala ko ngano nga negative ang resulta sa liquor test. Tanawa ang video. Muna kong ingon i-backtrack ninyo ang CCTV kaya mag-istorya tag tinuod. Dili mahimo mga higala nga kuan lang ta ani. Nga mura ta nagtag-antag-an lang aning kalakiha. Ano gud perting pagsusapinday. Unsa man kadako ang koneksyon ining maong anak og adunahan nga naa sa Maria Luisa. Unsa kadako ang iyang koneksyon nga ang iyang kahubog ang resulta negative man sa liquor test. Ay klaro ha. Mo nang ingon Arnold Bustamante na update ron. Mayo kay na update ha. Giunsa ang update ako mo pabation karon mga kagilan. Napagilaing video ani. Kato pag tagay-tagay gud nila mga sugid tig paminaw. Napailaing video ani asa man to. Kani. Nani say audio dong? Kana Kana dawa sus Ginoo ko. Perting huboga. Perting party. Sus Ginoo ko. Gitudtod na mga inao. Limang ka na. Tawa na. Sus, nagkamang na mga ina. Punya mo ingon nga dili. Hubog. Kanito pa na sa sood, ha? Tawa. Perting nga sayo-sayaw, sayo-sayaw mga higala. Perting pagkahubuga gi kayo. Perting pagkahubuga, grabe kahubog. Perting mga kigilaan ko na. Okay dong. So, kaila sa dong. Pause gamay ha kay basig makuantas mita ini kalakihan nga tukar man eh. Gamay lang. Kana mo na kuan napayaka mga higala ilan lang ganing giagak pagpadong og kuan. Pabalik og tindog. Unya pag abot sa gawas, niining ilang kuan mo na kung yun challenge niya sa itong kapulisan i-backtrack ninyo ang mga CCTV. Tama sa gawas na mo na ni. Perting kuan na. Ito hingkamang hingkamang. Nya, naunsa ng itabuang kini mong video, di man ni mamakak ning video ha, tawa. Nganong naunsa ng itabua nga ang resulta sa liquor test na negative man, my goodness. Naunsa ng kalakiha. Tora. Di amo na mga kagalan. Dito sa may sakyanan. Wa na. Ikonfrontasi ni mga kagalan. So mo ni mga higala ang kwan. Atong paminawon ang press conference mga higala ni uban ni kasamang Arnold Bustamante o sa mga reporters mga higala sa PNP sa pamahayag karong bag-o, no? Kay lisod man kayo nga ningon negative man sa liquor test, oy. Ngano na negative gud tao na. Kaklaro anak mga higala giunsa man mo na ka bitaha pud karon inday nga dunay mingon di na basta-basta ni mga doktor ang result ba. Papatuohon tag result namang gawas man video. Daghan man ko mga concerned citizens sa mahigala nga naluoy sad ba sa kahimtang ni adtong Kingston Ralph Cheng nga mao mga higalay young entrepreneur. Ang kinabuhi nini promising kayo, in fact sa mga istorya nato dato ni sila anak ni mga higalag adunahan sad mga kagilaan pero maayong pagkapatubo. Siya may nagdain ning damil nga coffee. Siya nagpadagan ani og kanang sakit Kit and Bob man nga bake shop day na sa Rustans. Timing lagi atong Domingo nga human ang ilang kontrata niya ng damil dayon suod nimo na sa may Ayala kung ari ka mo agi mahigala sa dapit sa may City Sports. Anak ka mo agi dapita naa ang damil. Ato pakita tong ilang kuan kuno day.
O, mo ni ang Damil, ako nang gitunga ha. Kining Damil Lifestyle Cafe, mao ni mahigala ang sa, kuan pa, pwede ni butangan o kanang division gyud kanas tunga dong, para dili masumpay gyud. Okay, kini mao naman ni ang kinikaron na. Ang Damil kinikaron nga gitaptapan kay last na nila to katong Domingo. Ibalhin sa laing location, I don't know kung asa nga location sila ibalhin. O ibalhin sa mao ni in town. Nya kini mga higala si kuan, si Kingston Ralph Ching. Siya may nagdaan ng maong coffee shop. Hands-on ni siya diha. Kana bang na-train bitaw sa business gid ay? Ah. Ikumparar nimo ani usa ka anak niya pug adunahan nga taga Maria Luisa nga ga hubog-hubog mga sukid di paminaw porbida. Ah. Unya naka hit and run o gabios, nya na hit and run pag og tao. Iya pa tatong gi responsable pa sa may galaw pa sa plano nga mo sibat. Iya po tato mga higala nga gi sitol tiyang problema sa bios. Di na unta mo dako pa ni mga sukid tig paminaw. Purbinang hitabua pagka di malasa gitaon. Kaluoy sa mga ginikanan ani bata. Kini ba bata aday kay primero ani bata anak ko pinangga man sa iyang kwan. Nagtuos lang nga mga kwan unta ni kanang bugtong anak ba. May gini kinapun-an ni siya pero bata pa kayo. Ang na kwan ni. Nang sunod mga ako na hibaw-an mo mga 8 years old. Ang sunod sus kaluoy mga kagalaan. Straight to the So ato ni mahigalang gi race gyud, no? Aron nga ma-aware ang tanan nga nagbantay ang publiko. Kami sa DYHP og IFM wa sa mi matug ini mong issue ha amo ni gibantayan nga imposible man nga mogawas ang resulta nga negative sa liquor test. Imposible para namo kay di ang mga higala gipasa nga video. Salamat sa mga concerned citizens nga nipasa ng video hubog perting grabiha mahigala ning maong 21 anyos mga kagalaan nga si Sian Andro Pajarillo nga maoy nakadasmag ni ini mga higalang Toyota Vios iyang gihit and run tama pati hubuga unya human pag abot sa unahan hit and run na sad niya si Kingston Ralph Cheng ang usa ka batan-on mahigala nga negosyante. Na unsang hitabo ama kailan ni ana ang press con sa pulis. At least do na nay di wala na ingon nga negative. Do na nay medyo agianan mahigala nga nakainom to. Ang result may na negative kay kuno nadugay ang pagka-test. At least igawasan na sa istorya haron ha. Kaya na mo gawas pa primero. Siya to paminawon sa ang press conference sa atong kapulisan uban ni kasamang Arnold Bustamante mga higala og mga kaubanan sa atong PNP military beat reporters. Okay, play names. A drug test was conducted on the respondent, Sen Andrew Pajarillo, at Chonghua Hospital, Mandawi. Thereafter, the respondent and his escorting officer waited for an available ambulance to transport them to Cebu City Medical Center for the conduct of liquor test. As such, test was unavailable at Chonghua Hospital, Mandawi. The waiting time lasted approximately 1 hour and 30 minutes due to the ambulance being utilized for another patient. At around 7:15 p.m., the respondent and the escorting officer boarded the ambulance and proceeded to the Cebu City Medical Center for the conduct of liquor test. At approximately 7:55 p.m., a liquor sobriety test was conducted by the doctor at Cebu City Medical Center. So, mga to ang result na negative. At 8:20 p.m., the respondent and escorting officer returned to Chonghua Hospital, Mandawi from Cebu City Medical Center. At around 9 p.m. the same day, the escorting officer prepared the documents for filing of a case for reckless imprudence resulting to homicide against the respondent considering na namatay itong victim. Okay. Sige, okay. Mora niya dong. Mora niya may daikin, mora. O niya sulti. Okay. So nalangan-langan matud pa mahigala nalangan-langan kining maong pagpahigayon sa liquor test. Mao kuno mahigala nga medyo na negative
Pero ang mga pulis nga nagresponde day sa report ni kasama Arnold Bustamante ka baho na sila indaykin. Nanimaho na mahigala nga kwan. O mo ning tawhan o. Nanimaho makahigalaan nga bino og unya nada sa hospital, private hospital. Ang private hospital nga gidad-an wa sila mahigalaan ng test para sa likor. Sumo nang gida sa CCMC nalangan ang mga oras mga hinungdan nga na negative na. Straight to the So at point. least na gawas na ng istorya nga ang nagresponde nga pulis mga kagilaan kabantay sila nga nimaho gyud.